Apan daghan pang mga kumpanya ang wala mopatuman sa 33 pesos na aumento sa suhulan dinhi sa Central Visayas. Kini humang giaprobahan sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board 7 ang 33 pesos na aumento sa sweldo sugod pag Oktubre 1 mga kabombo. Gikan sa 435 pesos nga minimum nga sweldo, gihimo na kining 468 pesos ang minimum nga sweldo matag adlaw sa mga trabahante sa pribado nga kompanya sa Central Visayas. Barato ra gihapon kung buto nahon-nahon ang 468 pesos nga minimum nga sweldo tungod kay puwerteng pagkamahala sa mga nag-unang palitonon. Unya grabe kayo aga pag saka sa mga basic commodities. Grabe na kayo aga inflation mga kabombo. Nga diin kanang imong sweldo kuangon ra jud kaayo. Kanang imong pagpanarbaho, garantiya lang na siya. Garantiya lang na siya nga makautang ka. Kay kung wala kay trabaho, wala may magpautang nimo. Matiguang na lang kag sigig panarbaho, wala gihapoy wag gyapon kay tigom. Wala may kuan kini ang nadato sa trabaho matod pa. Mo na nga matiguang na lang ka sige panarbaho, wala gyapon kay tigom. Tungod kay gamay kayo ang sweldo sa Pilipinas. Mao na nga ang uban mo abroad na lang. Ang mga grupo sa mga mamumuo miduso og wage increase nga gatos kapin. Niduso og wage increase sa RTWPB 7 nga 100 pesos sa kapin nga aumento sa sweldo. Apan ang gihatag nga aumento sa RTWPB 7, 33 pesos ra. Tungod kay matod pa maura kunoy makaya sa mga negosyante mga kabombo. Sukad pa man ni sa una, basta mangayo og 100 kapin nga wage increase ang mga labor group tag 15 pesos, 20 pesos, 30 pesos ra ang ihatag nga aumento sa RTWPB 7. Mao nang magkapangutana kita kung asa man ni nakapusta ang RTWPB 7, tuwa bas mga negosyante o tuwa bas mga kabos nato nga mga empleyado. Unya katong mga kumpanya nga wala mo hatag og aumento nga 33 pesos sa sweldo sa labaga empleyado mga kabombo. Kinsa may mubadlong nila kani mga kumpanya nga wala mo hatag og aumento nga 33 pesos nga sweldo sa mga trabahante. Kinsa may mubadlong nila, kinsa may mo tawag sa lang atensyon, naabay sanksyon nga iimposar sa mga negosyante nga bintahoso nga wala mo patuman sa 468 nga minimum nga suhulan. Mao nang ang uban nga mga college graduate nga mga trabahante muabroad na lang og adto manarbaho sa uban nga mga nasod tungod kay ang ilang sweldo diri sa Pilipinas dili man makasustener sa ilang inadlaw-adlaw nga mga gastuanan. Unya matod pa ni Sir Jaime Paginawan kaganiha sa mga empleyado nga wa kaabot og minimum ang sweldo, dangop mos dole. Aron ang dole ipatawag ang tag-iyas kumpanya para pod nga tagaan mo og insakto nga sweldo mga kabombo.